Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na niyo Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Charis, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto, behavioral og emotional kining akong suliran. Pero dili gid ni ako. Sa ako kining manghod nga babae. Wa man gud ni siya magkadayon sa iyang naunang uyab. Pero minyo na ni siya karon, pero sa lain. Ano inyo hisabtan, sugdon ko sa sila pa sa iyang unang uyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma? Uy, kahumot ko darong mangga. Uy, hala! Kadagang ko mangga ni Kring Kring. Kang kinsa man eh. Kang Richard. Oy, hidadaan ka na hinog na mangga ni Richard. Ingon anak na noon kaaslom ang mong naong. Hinog baya na mangga haday. Di man na aslom tingali. Tamis mo tingali na. Dapat, tamis sa ding mong pahiyom. Makalagot na siya. Nilak mang gunong ka diya. Ang ka, uy? Nagawa na sad mo, Richard. Ay, bastila ni mo, Kring Kring. Sigihan na gina ni mong away ang imong uyab. Buta ba na si Richard? Buto mong ganit mong tanan nga imong pamilya niya. O kamo. Pero na ako makalagot na siya. Nagkasa na siya na ako. Ha? Ang sumayang sa? Ben! Ala, puno na ang galon sa tubig. Oh. Nangaos na sa daog tubig si Richard ay. O di ba, tiyan mo na. Kabuutan anong uyab ni mo. Ambot ninyo eh. Hoy! Musam tumabayhan na, oy. Kisapot magmaayo. Nagkasa akong kring-kring Charis. Oh, nakasagi di ay ka. Saman may uyab kang lain? Dili to eh. Kuan ka lang. Unsam di kadako ang imong sa nga perti magyong kusmura sa naong atong akong manghod. Nangubag ang mga matag hinilak. Sumigilakan adto. Basta te. Pero andaman na kung atubangon ang silot ni kring-kring nako. Yan saon nakasa maging ko. Ha? Nag-away na sab. Opa, naghilak mong ganis kring-kring? Uy, milagro. Grabe na milagro ng away ron na. Nga si Kring Kring nga naghilak. Kasagaran. Kana si Richard ang maghilak na magsumbong nako. Nagiaway na sa kuno siyang Kring Kring. Maldita ha sa yuning manghod ni mo eh. Pero anong siya may naghilak rin pa? Sukit-sukit na silang duha ha. Kung unsay problema ana. Kana baya si Richard no? Mura na ka na siya og miyembro sa atong pamilya. Anak na sagyod ang pagtanaw na kuha na niya. Nagkaistoryahan na naman may Richard pa. Giyang ko man niya nga nakasa ko na siya. O gandam ko na niya dawaton ang silot ni Kring Kring niya. Gatong manghod ni mo ang sunod nga sukit-sukit ah. Ganong laban man gid kay mo ana, Richard. Laban mo ng manglulugos? Ha? Gilugos kang Richard, Kring Kring? Taod-taod na nga man nag-uyab ang ako manghod ug ang iyang uyab. Mga 3 to 4 ka tuig ni siguro. Buutan kay ni Richard. Wa may kasaway kay mutabang-tabang naman gani sa mga trabaho-unon sa bahay. Mamugha og kahoy, magkahusog tubig. Og pinangga sad kay niya ang among manghod. Nasyak na lang ko sa gisumbong sa akong manghod nako nga gilugos ko no siya sa iyang uyab. Hangtod nga wa na mo adto pa sa amo si Richard. Kay gihadlok di ay sa akong manghod nga ipadakop ug ipapreso kung mubalik pa sa amo.
Unya. Kring, nakabalita ka ba, Richard? Da, di ko interesado eh. Uy, may lain naman ko ng uyab. Sa? Oh, lain na sab niyang biktima. Kring. Mapinanggaon ba ito si Richard ni Muday? Pinangkaon niya. Madto kog Cebu. Kay? Mangita kog trabaho. Ug uyab. Unsa? Kumusta naman kunong manghod mo sa Cebu, Charis? Kamu man dyan magkontak kay kamu may naan ng cellphone. Muli man kuno siya pa. Ug may kauban siya. Uy, pinsa. Siya si William. Akong uyab og magminyo na mi. Ha? Uy, Kring. Kadinalian ko daan na. Ano di ay? Buntis na ka? Ah, kung magminyo dayon buntis na. Nagkasinabot na lang yun mi nga magminyo na. Ah, magminyo na ming William ha. Magbuwag ming William ti Charis. Ha? Uy, nga naman ang taon, Kring. Imbes ka may anak na mo, niya kasado pag yun, magbuwag na hinuon mo. Mo-abroad ko ti. Ipakita na ko ng Richard nga makapundar sab ko anang iyang napundar. Ha? O sa may kalabutan taong Richard anong pagpakigbuwag ni mo sa umbana o sa plano ni mong kalit-kalit nga pag-abroad? Kalakutuhan na. Drive siya multicab. Uban siyang asawa. Labyan pa ko. Yaksyonan pa kong minor. Ibog siya na ko. Ha? Palabuan ko pa ng ilang multicab unyag maka-abroad ko. Ha? Wala gid ko makasabot sa kinaiya sa akong manghod. Naluoy na lang ko sa iyang bana og anak nga iyang gibiyaan, nga ingon og sawa na siya pakialam ni ini, bisan sa iyang anak na lang unta to. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Gibuwagan sa akong manghod ang iyang unang uyab for 3 to 4 years na kay gilugos ko no siya. Puwerte yung sukuha sa akong manghod nga dili na niya pabalikon sa amo ang iyang uyab kay kung mubalik ko no, iyang ipadakop. Kuwang gid ka siya og feelings atong iyang unang uyab. Pero nisugot man siya nga mag-uyab sila. Ikaduhang pangutana, diya nakakita na og uyab ang iyang uyab nga iyang gibuwagan. Nangita sa dayon siya og laing uyab. Bisag bago pa sila nagkauyab, nagpakasal dayon sila. Para pasuya lang kato sa iyang unang uyab. Kay nagbuwag naman sa dayon sila sa iyang nabana. May anak na baya unta sila. Ikatulong pangutana, nakita na mo malipayon ang una niyang uyab sa bagong gikarelasyon ni ini. Og medyo ni asenso, kay nakapundar na kini og bay og sakinan. Moabroad sad kuno ang akong manghud, kay palabuan niya ang napundar sa iyang unang uyab. Suya-suya lang gyud ka ning iya ha? Ikaupat o katapusang pangutana. Kining tanan gipakitang kinaiya sa akong manghod.
Tungod ba kini sa paglugos sa unang uyab niya? Naglagot siya kay gilugos kuno siya. Pero ngano, mura mag-affected man kaayo siya, unya murag magselos ug mangigi sa iyang unang uyab. Love gid ka niya tong naglugos niya kay gibuwagan man gud niya ang iyang nabana. Unsa may angay na kung itambag niya? Kay luoy man gud ang iyang anak nga iyang napasagdan. Nagkinahanglan na ka siya og counseling sa sama nimo, Doktor ni Obra? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Charis. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kung kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw and moving forward. Yes, we're back. Uban kaninyo, together again. Yes, kami duha ni Dr. ni Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal og Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug drug-related nga mga problema. o kung saon nila pagpadala ilahang suwat do. Ipadala nyo sa atong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad, ilang ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yeah, nga itong magkutlong ang pagturuan karong adlaw, attorney, nga do not stop learning because Yes. life doesn't stop teaching. Tinuod, masking nindot or bati ang nahitabo sa ato adok, no? There are Oo. always lessons to be learned. Yes. Na-amaze gyud ko nagbasa ko og newspaper na to, eh. Kay naitulo ka lulan ning graduate og high school. Lagi. Ay, can imagine Nindot, that? oo. Ko kay more on self-satisfaction, self-gratification na buwan Correct. kinabuhi. Yes. It's not all material things. Good. Tinuod. Maski Ang unsa makalipay unya. sa tao. Yes, unya, Oo. never too late gyud nga makat-unta. Mao gyud. No, always, every day. Tay nagtuo mo nga kay abi graduate na mo, na ana mo'y bachelor's degree, no, unsa ninyo naabtan sa kinabuhi, you stop learning, di ba ya? Kay kita gani, Dok, Oh. nabi tay seminar atinan pirmi. Perme na convention, na seminar kay nabay mga updates, no? Yes, bagong mga pamaagi. Way kahumanan Way na pa-eskwela. kahumanan. The other day po napo ko'y na-browse sa Facebook nga from Katabang nahimong teacher, Yes. na from teacher nahimong abogado. Wow. Oh, daghan kay mga ingon ana nga story. Ang importante siguro ani Doc no nga kita mismo di ta mohunong. Never, no retreat, no surrender. Yes, padayon dasit Padayon lagi yun. tas kinabuhi na Ka. to. Kung naay magbabag nga truso sa mga gianan, dili mingon di na lagi ka mo adto, di mo gustong adtuan. Adto lang gyapon ka, mulikay lang gud ka sa Likay lang. nagbabag diha sa mga gianan. No, di madag isbog adi ikay adjust. Yes. Di ba? Kasi mga i-greet na to today, Doc. Ya ako magigreet ako mga silingan dito sa Leyte, attorney, no? Yes, kumusta Atong, mga tagalite, Doc? okay ra mga Leyte, maupay na aga, waray-waray na dito sa northern Yes, part na maupay na maadjong aga. adlaw ninyong tanan diha sa Matalom, Maasin, sa Sugod, no? Sa akong Sugod, hometown, Southern no? Leyte. Sugod, Yes. Southern Leyte. Kumusta naman dia si Arnel Duran, Noli Duran, ako may agaw, si Eddie Obra, no? Akong sister da, Virginia Obra, kumusta naman mo? O akong mga silingan dia, no? Di na lang ako huntun kay pitindagan na mahurot Correct. sa tanin, no? Nalang sa kuya great Doc si Michelle Hamili, Lita Amoroto, si Jeannie Taborada, Roa, si Henry Ompad, og ako lang gining basahon Doc, gikan kang Maria Luz Abelia Balberos. Hi Attorney Elaine, guwapa kayo ka oy, always good ming maminaw diri sa sitio Busya, Barangay Magdugo, Toledo City. Wow, magdugo, ninumdum ko anak Yes. to ni, nagpalit kog balas. Daghan kayo silang balas diyan. Yes, daghan ko Sanang no. gravel ba? Sanang Gravel. Yeah. Oh, maminaw pud kuno ang iyahang Mama Judith, Lola Loding, Lolo Felix, Ate Mary Jane ug ang iyahang mga manghod nga si Jocelyn, Jessie, Lucia, Dong Dexter, Dong Kuling, Inday Giselle, especially sa iyahang bana nga si Sir Alan Balberos. Salamat sa pagbasa and God bless you. From me and Dr. Obra, God bless you and your family. May pagpaminaw ni Ronnie Tan. Doon ra kayo si Ronnie Tan din. Nakuno siya sa Villalon Drive. Malakaw ra. Malakaw ra yun. Thank you very much, Ron. Sige, kanunay mo papaminaw sa abong mga programa sa RMN. No? Yes, thank you and thank you sa tanan pong mga maminaw na to sa
RMN nga Facebook account. Yes. Yes. Kinsa man ato ang Ato letter magtatampo sender, Dok? karong adlaw attorney si Charis, no? Si Charis. Si Charis. Si Okay. Charis, tinanong edad 35 years Yes. old. Wala niya butang yung address attorney. Minyo ni siya na siya yung mga anak, no? Punto behavioral ug emotional Emotional niya, ha? about ni sa iyang younger sister attorney. Mura ako gining linya kaysa kaya Tris pa ako. Yes. Ako Kabahin rin sa kamutan. kinaiyas iyang manghod, Dok, Yes, no? attorney. Unsa to yung unan niyang pangutana Una attorney? niyang pangutana, gibuwagan sa ako ang manghod ang iyang unang uyab for 3 to 4 years na kay gilugos kuno siya. Pertig yung sukua kuno sa iyahang manghod nga di na niya pabalikon sa ilaha ang iyahang uyab ug kay mo balik kuno ang iya kunong ipadakop. Kuwang gyud kaha siya og feelings adtong iyang uyab pero nisugot man siyang mag-uyab sila. Yeah, kanang gingog logos ang definition sa logos attorney against your will. Against your will, meaning Oo. walay consent sa Walay consent. pagpakighilawas. Kung uyab sila, nya gikisan siya, gihag siya, whatever, wag part man na sa Part man na sa romance. intimate relationship. Sa Dapat may kaso, panaguyab. nakoy kaso attorney ha. Dili kini siya. Yes, lain. Of course, I will not mention any name, no? Gingalin siya ang victim, nagilugos ko na siya sa iyang katong perpetrator Oh. 15 times. Kadaghan? Kat 15 kahigayon. Oh. Ngabot may korte. Wag siya kadaghan. Oo, wow. Ngayon ko nga, Oh. kung 15 ka higayon gilugos ka sa aning akusado, pero di naman na lugos, ma'am. Lain-lain ka dates. Lain-lain nga date. Ay, Oh. ay. Oh. Kanang With consent. with consent. Rape with consent. Rape with no? consent. Pero by law, yun, no, ang rape yun is kanang pagpanlugos is muna nga nakikilawas sa kinaagi sa pwersa nga way pagtugot sa babae. Oh. Unya ang rape manggod, wa man na mag-ingon nga di nimo kaila, mauray pwede mo rape. Oh. Ang imuhang bana pwede mo rape nimo. Bitaw, no? Na ay marital rape. Mo ingon ang imuhang bana nga, uyab. darling, ganahan lagi ko mo kanya. Dili ganahan ang Dili. asawa. Na pungso niya. Rape na. Makiha og rape, no? Pwede gina makiha Uyaw. og rape. Tinuod. Oh. So muna iyahang So- sa question, depende gid og unsa tong higayon na ug wa mo tugot, Wa mo tugot. Nya Rape gipugos yun. siya. Mahugog rape. Bisag uyab sila. bisag uyab sila. Gikan na ni Atty. Eileen ha, legal side of it, no? Pero ang sa medical side of it, akong ikuan nga, kung inkuyog kasi mong uyab sa usa ka pribado nga mga lugar, na ang temptation is very high for this kind of thing to happen, murag manahog lagi po nag-with consent. No? Yes, tinuod. Kay uyab sila 3 to 4 years man silang uyab do. Oo. Naingon na nga, darling, ano na sa kamatug karon ko mas lang papa og si mama. Nya na nahitabo ninyo, yun hindi man mo gipatuging mong uyab sa inyo. Pero ang iya po na do kuwang bagid kuno siyag feeling sa iyang uyab. Murag naa gyud sa feeling pod. Naa. Magsilos ba? Magsilos. Basin pod, correct. Ikaduhang ikaduhang pangutana pangutana, dihang nakakita na ang naog uyab ang iyahang uyab nga iyang gibuwagan nangita kuno sa dayon og laing uyab ug bisan di pa sila dugay nagpakasal dayon sila para pasuya lang kahato sa iyahang unang uyab kay nagbuwag ramam sa dayon sila sa iyahang nabana may anak na bayaunta sila na Murag legal niya, murag atong tabangan posible na para na kuno kung bago ra kaning gawas og relasyon unya nisud ka og bagong relasyon niya magminyo ka dayon niya wa ra ni work pud ang imuhang marriage kay giminyuan ba gud niya dok. Pasuya lang lagi. Pasuya yun Nga, siguro ikaw rin to. may ba mangitag laing web? Ako Ako sad. pod, ako pag gining i-level up, ako minyuan. Minyuan, yung magpaanak ko. Na, unya karon wa di say feelings. Ang nagkuan day siya kanang na medyo na deep inside in her sa ako lang pag-analyze ba napagid siya ay Feeling sa iyang emotion uyab. na Wa ka move on, Doc. first born wa ka move on Wa ka move Wa ka on. move on, no? Correct. Posible gyud kaayo kay ngano man nga wa man mo work ang iyahang kaminyoon, meaning to say pagsud niya atong iyang ikaduhang relasyon ug pagminyo niya decide niyang muminyo dok di siya sure. dili siya sure ang iya lang pakita nga
kaya niya mangita po duglain. Kung malipayon ko. Malipayon. Oo. Pero dili man siya malipayon kaya yung nahuna Napaday dito naman dito. siyang first boyfriend, no? Correct. Ah. Katulong pangutana, nakita namong malipayon ang una niyang uyab sa bagong gikarelasyon ni ini. Agoy. Og medyo ni asinso kay nakapundar na kini og balay og sakyanan. Moabroad sad kuno ang iyahang manghod kay palabwa niya ang napundar sa iyang unang uyab. Suya-suya lang yun kaha ning iya. Murag mo gyud na. Mao gyud na. Oh, Kaya okay. ako maabroad sad ko kay para makapalit kog sakyanan bag nindot nga balay, Oh. makapundar kog nindot nga balay, mga palit kog mga butang nga mga mahalon nga napalit sa akong first boyfriend nga nanay laing pamilya karon. Oh, nganong ka na may atong basihan sa atong pag-asinso? Maog Okay yun. ra man na di ba dok nga Oo. mo maningkamot ka, mangandoy kang nakay balay ug sakyanan of course. Oo. Baski ikaw ug ako mo man Yes. ato ang pong Oo. kanang goals po di ba sa atong Oo. kinabuhi. Pero wa na to gibasi kung unsa ang pag-asinso sa ato ang ex-boyfriend Maog or yun. ex-girlfriend. Oo. Para sa atong kaugalingon. Para sa imong kaugalingon, dili lang mukumpit ta sa atong mga kaila o kinsa pa man diha atong Oo. silingan. Oo. Kundi mo maningkamot ta para sa atong kaugalingon, ha? Correct. Dili gina sa advisable nga mo compare ka sa imong kahimtang sa Sakto. imong silingan. Mm. Kay may stress ka. Di sa di mo ma-appreciate ang imong success. Yes. Kaya kung ikaw happy, mo bitaw nang giingon sa katong kuan ako sa unaton, no? Ang basihan ko sa katao nga pobre og dato is this one. Kung ikaw satisfied ka unsa may gihatag sa Ginoo nimo at this point in time, ikaw dato na ka. Pero kung dili ka satisfied bisag you have millions in the bank, Correct. di pa ka dato, pobre pagyapon ka. Tinuod, Doc. Tinuod. I agree. I really agree with that. So, I hope no nga, wag bati aning ihang plano nga mo abroad, pero dapat ang iyahang goal, ang iyahang inspiration, nam siya anak, Doc. Oo. Para siyang kaugalingon, siyang anak. Oo. Dili kay tungod labo niya yang ex. Oo. Mao. Di ba? Ikaw pa, tug katapusang pangutana. Kining tanang gipakitang kinaiya sa ako ang manghod. Tungod ba ni sa paglugos sa unang uyab niya? Naglagot siya kay gilugos kuno siya. Pero nganong murag affected pa man siya, nga murag magselos or mangigi sa iyang unang uyab. Love gyud kaha niya tong naglugos niya. Kay gibuwagan man gyud niya iyang nabana. Unsa may angay kung itambag niya. Kay luoy man gyud kuno ang iyahang anak nga iyahang napasagdan. Nagkinahanglan baka ni counseling sa imo, Dok? I think you need the counseling good sa Tinuod. mga experts. No? Dili lang ako, Dr. Rene Obra, kung dili uban diha nga mga available. Wa man ni magbutang yung mga address sa Charis, no? Wala. Pero I really have to recommend na you need to sit down and seek professional help, no? Dili man igsuon. ikan Charis, Yang dili man igsuon. ikan Charis, ayaw man igsuon, no? So tambagin ni mo igsuon Katong Charis. Kring. Oo. Si Kring, o siya nga ito niya. Kring. Kring, no? Nga kanang move on lang god nya i-focus na lang imong kaugalingon sa imong bata karon kay wa mo makasinabot sa tong imong nabana unya kining move on uning kamot ka masinso sa kinabuhi pero dili ka mo compare sa imong uyab nga nadato naman ka imong uyab karon. Sinsog yun. Sinsog yun, no? Maingon siya, ako pa lang tatoy na asawa. Na. Wala. So, dili Iya kalimot. mangibuwagan. Yeah, dili kalimod nga kining imong sister Charis na pagtanaw pagbati sa iyang unang Correct. boyfriend, no? Klaro. Klaro kayo. Wa ka move on pa. Mao gyud, no? Oo. Pero hopefully, matabanggan ni mo nga there is life after sa iyahang ex. Yes. Naa siya'y anak nga angay niyang i-focus. Oo. Unya, napod siya kaugalingon nga angay niyang atimanon. Yes. Nga diha siya mo focus, di ba, Dok? There is always a reason why nga nung mahitabo ang usa ka butang attorney, no? Tinuod. Correct. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Yes, at kinisap si Dr. Rene Obras all over the world from our staff diri sa RMN Cebu. Mapasalamaton kami sa makananayon ng pagpaminaw sa itong mga programa sa RMN taas kay tag-greeting din sa atong lugar. Yes. So, pamulahan. Daghan kayong salamat o maayong adlaw.